Buntag tanan. Ang maghatag og reflection karon nga kabuntagon walay lain atong brother Saidin Pagalan. Good morning. May buntag sa tanan. In this gospel no sa na ato makita sa um, sa ato ang ebanghelyo, nakigpagstorya si Jesus sa iyang mga disipulo, no. Ningon siya diya nga kung kamo nakaila ka nako, nakaila pod kamo sa samahan. And kani siya nga statement um nag-reshape sa ato ang understanding bitaw unsa unsa si unsa ang Ginoo, no, sa ato ang kinabuhi, no. God is someone nga nagpakita pinaagi ni Jesucristo. So, which is makita nato sa Juan 1 bersikulo 18. Ningon diya nga wala pa gayoy tawo nga nakakita sa Dios nga ang bugtong anak nga anaa sa sabakan samahan kini siya mao ang nagpaila kaniya. So nagpasabot diya nga no one sees God but Jesus siya ang nagpahayag, no, di bali siya ang reflection, siya ang direct reflection kung unsa ang ato ang amahan or God the Father. And ningon po siya diya sa Colossus kapitulo 1 verse 15, which is nag-describe diya nga Jesus siya ang dagway sa dili makita nga Dios. So nagpasabot lang kini nga ang tanan nga gipanghimo ni Jesus is a direct reflection of God the Father. Ang pag-ingon ni Philip kay Jesus, no, kang Filipe kay Jesus nga Lord, show us the Father, kung sa English pa, no. Show us the Father kay para kami masatisfy. Somehow makarelate ta kay it reflects our human desires. No, sometimes we want clarity, we want signs, no? And daghan ta gipangita. Pero in this gospel gipakita ni Jesus Christ sa tuang na ang mga butang nga ginapangita nato kay nana sa tuwa tubangan, no? What we prayed for is nana jud ang mga evidence, no, nasa tubangan. And one of the evidence is us, you, nga niabot dire sa simbahan, no? It's not a coincidence nga nakamatang og sayo, nga nakaanhin mo dire para magsimba, but it's God's will nga nakaabot mo dire. Ningon diya sa Jeremiah 29, no, verse 13 nga, if we will find him, we will find him when we seek him with all our hearts, no. Kung atong pangitaon, kung gustohon jud nato nga pangitaon si Jesus Christ, no, makita jud nato siya kung ato siyang pangitaon sa atong tibuok kasing-kasing. Usahay manggod kita sama ta sa mga disciples ba nga kalibitang nag-uban na ta kalibitang nag-uban na ta sa Ginoo, nakita na ta sa mga miracles niya, no, but despite of that nadyan nag-remain dyan po ng doubts nato, and sometimes inanata nga mga Christians tungod sa atong focus, no, sa kanabitang sa mga dagkong mga butang, we we fail to seek kanang mga gagmay nga mga butang, just like sa pagmata nato sa buntag, sa kanang everything, mga small things nga abi natog normal lang pero para sa uban is dili, no, kay di man jud magsugod ang tanan. And also in this gospel kitudloan pud ta ni Jesus Christ na ang pag-ila sa Ginoo dili pinaagi sa mga signs, no, but pinaagi sa pagbaton og relasyon diya kaniya. Ningon diya sa Juan 17 bersikulo 3,
ug ang kinabuhing dayon mao kini ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong pinadala. Nagpasabot lang kini nga ang mga pag-ila sa Ginoo dili lang siya taman sa kahibalo, pero usa kini ka personal nga relasyon sa Ginoo. Isa sa mga highlight dari nga gospel is ang promise ni God and ni Jesus Christ na kung mituod ta kaniya, we will do the works, no? We will do the works he has been doing and even greater things, no? And we will make even greater things. Kung ato siyang unaw-naon, medyo kanang labi na sa ato nga kanang labi na sa uban nga kanang bago pa ba. Medyo overwhelming siya no nga kanang kuan kay imo unaw-naon sa magipang buhat ni Jesus Christ sa iyang pagminister no, sa iyang pagkabuhi diri sa kalibutan. Daghan na jud. And ningon pwede nga kanang and we will make even greater things, no? Murag siya labuan pa nato ang gibuhat ni Jesus Christ. And somehow makakwanta nga wala naman siguro makalabaw pa sa gibuhat ni Jesus Christ sa ato But it's not about that. No, kung ato yung siyang pero kung ato yung subto ng gospel, it's not about surpassing Jesus Christ, but to continue what Jesus started and expanding his mission. So mingon diya sa Matthew 5:16 sa nga naingon nga sa ingon ni ana iiwag ninyo ang inyong suga sa atubangan sa mga tao aron hikit-an nila ang inyong mga buhat nga maayo ug pagahimayaon nila ang inyong amahan nga atua sa langit. So as a ministers and a servant of God, atong responsibility is to continue what Jesus Christ started. Nga makita sa mga tao nga makita sa mga tao nga si Jesus Christ nagpuyos tong kinabuhi. Sometimes magod naman tay mga, and we all know nga naman jud tay mga calling, no? And each of one of us na calling and na purpose si God nga nung kanang kung bisan unsaon na nato siya og likay, kung will jud na ni Lord, dili jud na nimo siya malikayan and apason jud niya. And somehow it relates to me kay niabot ko sa point nga wala bitaw gakahadlo ko sa calling, but mo to pag si ang Ginoo na gay magtawag wala na jud makapugong jud ana. Jesus says that whatever we ask in his name, no, ningon po siya diya sa gospel nga whatever you ask in my name, no, siya magapamuhat. Somehow ma-misunderstood nato ang kana siya nga quote ang statement ba nga kanang ang tanan nga pangayoon nato ni Jesus Christ is atong madawat, but it's not dili na siya kanang, but we must know that this verse is wala siya nag-talk about sa bisan unsa nga atong mga gipang pray matuman, but according to his will, no, matuman siya according to his will, dili siya sa according sa atong will. It means that kanang as we move forward with Christ, our desires begins to reflect to his will. Anang atong mga pag-ampo kay dili na para sa ang atong mga pag-ampo dili na para sa tong kaugalingon, but our prayers are inline na bitaw siya sa ato ang kanang sa unsay kanang purpose ni Lord sa ato ang life, and we seek more unsa ayang will, not our will. And lastly, gitawag kita ni Jesus uban sa pagtuo nga kita maila siya, nga siya ang gipadayag diya sa Ginoo o kita ang gitawag niya para magapamuhat sa iyang mga bulaton. Mao kana ang ebanghelyo, and palihog man